Ay, trabaho na eh. Ugma ba, gabas. Nga. Makakot ba kahoy? Papakil lang mo. Diha ra mo ka. Oh. Duhar mo punuan. Kaya ugma man ang gabas. Pero magdili na mo sayo. Okay. Oh, ada sabon? Saya rasa saya mau buka. Cek sila ko sa. Aw nya, awa man siya dire. Oh, okay lang. Bayad mo ka na. Wala ba? Oh. Pwede rin. Ha? Ikaw ande sa ko bayad. Dili, time stamp na ako ana pagituod nga dari ko sa balay ba. Oh. Eh. Maginu agakan ni warning eh. Gila kay reschedule ba. Kay tulokan daw balik ko nito. Primero hum ka na. Wala primero eh. Ano? Ah. Isa mo gabas ka. Si Berto. Berto kang taga kang nito nga kahoy ba? Ah, nitong kahoy nito nga gabas. Ah, tupod ko. Oh. Oh. Ngayon siya nga sa Domingo na lang. Pila multitros ka ho? 16. Abi nog 25 niya. Yung sa 16 naman eh. Kanang dito nakaklambir na kan kita ni palit na. 25. Tingali. Kung sobra pa maka 25. Mana uli si Kondre? Dilo? Oh. Wah, nah. Puro mo nagisakan ni ihang bay. Dito man sa katong pagkuan min kasal sa anak minti ba? Oh, dito kita ko no. Naabot man dito. Yung bibi. Dito ko no. Naabot dito ko. Ang kita ko tupuan. Istem ikado. Mukado? Kuyog yung tuhan na. Ano maghiring yung puan. Ya ko ingnan ba nga. Lo pagdari lo untuk kamay bakot. Ya, atay mo tuhan na di mo tabang. Ano yung puan. Ay, ako. Pag sibog na, yan to sa siya. Nagsigilag ilis-ilis. Nag-announce sa Monday do hinoon. Diha. Oh. Ako si Nilo Olivar. Taga Mindanao. Kung saan eh. Sultihan to ni Tion Ramon eh. Naglamok-lamok mo ito si Junior. Junior na. Junior nga, kuan ba? Nang tayong. Ah, tayo. Sultihan ni Tion Ramon. Pero nga bro ba? Kung saan. Wala lagi klaro sa ano. Hindi ko rin sa ito. Pula pakyan mo to? Ha? Aw. Namitingan naman na. Katong, Kamu dah nak tulan dia? ha? Tulan dia? Oo. Nasa namitingan, ingin binang kunsihal nga ipapakyaw lang. Oo. Laim sa kayo. Di suhula niya. Upuan ka ba? Yan eh. Pagyawan ka kapot. Way dagyaw eh. Kaya di ba mo dagyaw kung banwaya. Ngambot tayo na. Wala mo ko pa ano. Tagol na nga dagyaw ba mga kuha kapot. Ada suhulan eh. Kaya Tuwa nga. katong dagyaw kay kuan na to. Turong tong ano po. Nayay ni mong kuan, anay?
Ay, itong ni Celso itong nakuhaan, ambot o. Kuhaan na mo day. Nakuhaan na itong muna. Kuha sa nakuhaan sa to. Nga, dugar pag ay nanguwag. At itong 2 ka buwan. Aw, buwan. O, dugar lagi kayo hap. Lagi, meron kapit ng 2 ka buwan lagi. Iya, bago po na naiay niya. Ambot o ka na nga, daghan mo po kayo itong pusik itong iyahang pag-iay. Ambot, puro sa kitana. Musod ako do. Pero hindi kayo bugwak eh. Nya, di, Pagka pizza cheese man na iay niya. Na nakuhaan siya pagka mga pizza size o city ba to? Nangwag mo sa dayon siya. kayo nawag po tayo, no? Tutuan ang diyan na man. Dugay lagi noon. Ngaron man po sa god. Itong budayon baka na iparindaghan na bugwak. Buti ka na naakod lagi. Puros baka napod. Kaya tagang egosik. Masa yung trabaho na dia? Nagkural na sila. Ambot? Katong nakita na ko itong sa itong kuwan katapusan ni di siya ano nga nakatodos lang diya si kuwan o kuwan manukan ba? Pitlugan. Sudlangan lagi kuno manok. Ito na yati magmanukan sana noon di sila noon na doon. Laghan na ba ko na di? Daghan siguro po ng manok pa. Kaya kung 100 lang okay ra backyard naman na. Pero mula pa sa 100 ana masih may commercial naman na. Pwede na sa likramuhan na. Bisa pag 100 niya baho kayo di siya kakuha na. But wa pa mo na may tao do kay ingon si Ramil kuno nga na ako may lugar nga tauran ko no diha wa pa mutugan og asa dapit sa atik na puno sila nagalong diha di ang babae mo may ubad diha kuno atod Bye-bye. dokter nila ba Broker? sila ni Juno ko ng akot diha anong karga. Gamay ra mo to, mag paminaw na ko na, 100 na itong makarga siguro na. Ana? Napila ka makusulan ng daghan ko na masulan ako sa kwarto. 4 o 5, akong gagmay 5. Pero dagko 3. Pududa na ko ang capacity na nila 100 siguro to. Kaya kung di na 100, pasin mo 100 kapin. Ako na eh? Oh, kasi oras gabot gabas mo ma. Madungog. Madungog na. Wa sa kibaw kay mag-una man sila sa kuan. Una sila to sa Kamansilis. Madungog sa ari na sa hapon. Ako tayo po naggabas siya una diha kay aron di magabihan dito ba kay basi niya aron mo naggabas siya aron mahakot dayon siya kay dapli na ba kasada ba. Asa ko?
Diyan lang ni Lando. Yung perhakot og mga ba? Gabas kahoy. Kasama mo. Berto. Berto. Kana magabasay ni kanang nito ba? Aw. Taga diyan na. Trapod ko. Anaranas ko ko. Nito gud nga Carmen. Nagini ka ng kate. Pagkabasa ka. Oo. Og mamay giyang ingon. Domingo. Kung na ikaw ba dia nang kuan ba sa baboy kay baliban hulom ma. Kay aron mahuruta. Ito dorm kay mo. Di siya mo. Siya mo. Alit. Oh, dili baliban man kay nag-transfer mo sila sa ilang baboy gud. Nag-transfer na silang baboy dito. Gidala di sa bungtod kay gilakramuhan sila dito. Ay, dahil sila baboy dito. Dakaganay. Aw. Nilikramuhan man siya niya. Isa kayo palit o ba? Di na ko kung buhay daghan. Eh, kay. So, ito ilo. Pagkanto nako ingon siya nga, ingnon lang ako akong kuan kay ila ako soki nako. Oo. Nya. Tulo lang kabuk ako. O pa man sa tuyo, klaro ko yan soki gud. Rug na kay kaila nga mo kuha sa siyam. Na maha ko mahatag pero wala. Kung muhurot sila dito, mahatag mo to. Lain horot. Oo. Eh, pakya-pakya naman mo no? Kaya ka nahalago, di mo sambuhay ka ng tigi-tigi ba? Sika na. So, ang pagturos bilin si Ipin ba kay nangita mo kung narong baboy. Pipin. Ipin na iso. Kay kang kung ano man ko no. Umukil. Naano na baboy kang Rosilindra. Oo. Kaya mabuhi mo kung nagdaghan. Benchiti mo kung nagtutubo niya. Kapaning, isaarang ko na kapaning niya. Di pwede man ibaligya. Oo. Ako lang ito iwan si bilin nga alam. Kung nananaan di ba si Ipin mo ko ang baktin. Kaya ilang simana sa Oktubre. Kuan. Kaupat nga semana, bag lima, next semana ko ano?